Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Lunes, Pitsa 7 sa bulan sa Agosto sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon na niya nakita sa ikanapulog walong nga simana sa ordinaryong panahon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 14, versikulo 13 ngadto sa 21. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya niadtong dapita sakay sa usa ka sakayan, ug miadto nga nag-inusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus nikawas sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga sakit. Niadtong hapuna ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, "Hapon na kaayo ug awaaw kining dapita." Busa palakta ang mga tao ug paadtua sila sa mga balangay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manlakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang among dala. Si Jesus mingon, "Dad-angari." Unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tao, o gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. O gipikas-pikas niya ang mga pan o gihatag ngadto sa mga tinun-an, o gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog, unya gihipos sa mga tinun-an ang sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot sa mga babayi ug sa mga bata. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi, tinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi in taon ako, nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.